This is oxygen, I'm that. Let's go! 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 Telit ni ko ani, paimpas ni ko ani si Ron. Gipatawag mo na ako karon. Kay naay ning sulod diri sa atong baryo. Nga mga rebuildi. Sila tigadala man tong COVID, ato tong pangsugpuon. Ato tong pamatyon. Sir, hala ko sir. Oh. Anong karon pa mga niabot? Sir, pasensya sir, kay gikalbanga pa ko sir. Manong nadugay kay ko sir. Ikalibanga di ka? Dali, bulsa. Sunod. Ug naa gali malit. Ako agi nang papusyapon. Sa hantod sa kaya nila. Ready men? 1, 2. Sir, yes sir. 1, 2. Sige, ako sa pagkuhan yung armas. A few moments later. Sir, okay ra man gyud kay ning kusila guro sir? Pre, kayo ay. Kusog kini ko ba kay sniper gini siguro? Ase mas mayong tistingan na to, ne? Asa to listingan? Asa na ha? Tistingan na to si sir! Pre, bol. Buang mo! Gusto mo nagtrabaho? Uy, mga buwang mo. Gusto mo manarbaho? Gusto sir! Sorry sir! Sorry sir. Permission. Aw! Ara man din na! Ready na mo! Tala na! Sir, asa tong 6x sir? Atong sa kanda ni para dulong gubat. Lisod gig mag-hike me, kapoy hike. Man atong 6x ani sir. Aw! Oh! Mga bugo! Hindi mo no? Bruh! Kuha 6x na to karon. General Aldot! Tara, sulong ta. Tara. No. Ay, oo, nay galakaw, nay gamotor. Wala ka la. Ha? Nagyod ko talong patiro to. O sige, tara. Patiro to. Alele, guru ka tagat ko tuwa. Oh, ambak mo to. Ambak na. Tara to na mo to. Chuo, ikaw na, aba. Hindi na ka to ska. Guru ka tara. Ako yung una. Ora ka to tara. Tara to tumuda. Buwangan. Regala to da. Oh, wato tanto. Tara. Ay, sama bugok. Ay, motor. Bugok. Para sa gawsak. Asa ba yung sakyan na tara? Ano sa tama? Anyara ka balong di ko Bisaya. Ay, bukang ipalisod-lisod. Gusto niya. Wangin na. Usa day, gino to. Ngano wala tago-tago mo ato ng teritoryo. Tara, paboto na to sundalo dire. Ay, no. Ay, napo na to na. Maadlo man ta. Dayon ulam na yabe. Bulong trip, yabe. Kapalo ko mo dire buyabe. Kawat ka na karton gani nga. Muna. Bebita. Tara, sabay dugay na to. Tara. Sabay. Buyabe. Andar yang lo. Ay, atong kuha ni Kwering. Anak, ano ba yan? Uy!
Tara, ingo ka kabalo ka. Nabugo, ore ka na. Aray ka to, Yura? Ay, nana ko na bugo. Uy! Wala. Siron. Diling ka na akong tuburpos. Okay. Teka, ore. No, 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 no. Action. Ikalim ba Okay, otro. Iwan to. Ano ganito? Wow. Awitin. Ano ni mo? I-pause. Ayun na. Ito na. Ako na. Sorry. I say play ha. I say play. Okay. Leto. Ready ba? Action. Men. Ang sa deko di eh. Women. Asa ilmo sa. Girls. Ladies and gentlemen. Ready? Right, girls! Ready, girls. Ready. 1, 2. Karang mo ganoon. Ready, girls. 1, 2. Okay. Ito na. Bayo wala na, lisyo mo din. 1, 2. Sir. 1, 2. Okay. Hey boy, ready go. Ready no? Record na. Okay. Ready. Tira. Ganun sa. Ready men. 1, 2. Sir. 1, 2. Okay. Action. Sige, ako sa Action. Ha? Wa mo? Gusto mo manarbahan? Aw. Ara man din na. Dili na mo. Tala na. Okay na. Ay nagkuro kasi ha. Ay kita ba? Bulingag eh. Ingat. No. Sakit tau Brad. Ina. Uy, ara ka balong di ko Bisaya. Ay, buka ni palisod-lisod. Ito ko lisod ka. Wangin ra ma. Usa day. Giro dilo. Ano wala tago-tago mo ato sa teritoryo. Tara, paboto na sundalo dire. Ay, ko. Ay, no. Ay, tatapo na na. Wala na kwanta na. Kuya, wala pa yan eh. Mulong mo tayo, kuya. Kupalo ko mudre buya me. Kawat kita karton gani kawa. Una. Bebita. Tara, sabay ko kayo na to. Tara. Oke, ari ko. Hoy, dira. Oke, Halo, ali ka. Litsi kayo. Gani. Wait uyab, kinsa diri wait uyab. Wait uyab. What's up mga bugok? Shoutout day. Shoutout ko sa tagasaan nga kanunay suporta. Salamat inyo ug sa akong mga igsuon nga nakita na gyud. Salamat kayo padayon nimo sa suporta sa akong mga pagumangkon ug sa mga kabanan ako sa Prince. Salamat inyo, wala mi kung wala sad mo. Ako, shoutout na rin. Ubay-ubay gini. Shoutout ko sa akong gagaw birthday karon. Happy birthday gaw. Sinsya kayo rin kana kay COVID man. Quarantine pa ta. Tapos sa Cloudcast TV sa vlogger sa Kwan, Plardil. Shoutout mo ko to ni Cloud Castellano. Ug sa akong classmate ya, Langwin. Ilang Manek, Labudoy. Bayar ya. Shoutout ko niya. Ug sa Prokuno. Kani sige ginig hangyo ni. Sige request. Number 1 si Ase, Sangre. Kang Kwan, lang Rito. Silang Hanan, silang Budo, ug silang Kwan. GK, lang GS, silang Carlo. Salamat kayo sa pagtanaw nyo kanon sa YouTube. Salamat. Hari ko additional letod. Shoutout ko sa akong mga classmate dia sa una sa high school, sa mga Taslo group, nilang Marjon Regia, ni Dilwais Taduran, ug nilang mga mga Isik, si Aljon Isik ug si Lee James ug si Shane Bihag,
uban pang mga taslo dia silang Jillian ug sa akong mga classmate uban nga to sa Prince nag-istorya mi about sa mong salida kuno nga vlog ba sila Remili Yabo, si GB Yabo, Julina Magamay, silang Jubilin Pinkian ug uban pang mga classmate ako. Salamat kayo, padayon lang kita. Salamat. O ako tron sab. Puto kay limtan. Silang kanay, silang Mimoy, silang Jimar dia, kung kaswit dia. Salamat kayo. Tapos ako balik ko ng birthday karon sa Gagaw. Di birthday Giselle Muñez ha. Sinsa yun kay umika o kana kay tungod sa COVID pod. Happy birthday, more birthdays to come lang. Salamat. So shout out ko sa og nagpasalamat ko nga nakaabot mo ani so inyo yung gihuman namong salida nga gubat-gubat daw. Ambot lang kag masumpayan pa ba to. So stay tuned lang yapon mo kay ang wakwak napatoy sumpay naitabo lang karon nga kulang me so mao nang gamay na pod miglain nga salida na pod. Oh, so ngayon dispensa sa tanan kay di ko ka dumdum sa mga shoutout kay ang cellphone nako wala dire gigamit. So shoutout lang dai ko sa kuan sa akong madumduman lang sa akong asawa nga si Karen, sa akong anak kasi Tantan nga sa Sinampungan Aloran, amping mo pirme ug sa akong manghod nga si Jisa nga nadira ka trabaho ug si Jumer, si Batang Pasaway nawala na pod moto dig video ganiya si Commander Pasaway. So sa tanan taga Prince sa FMCG, receiving, DS og GMD, back office og tanan trabante dira. Salamat sa pagsuporta. Salamat kayo. WhatsApp shout out ko yung tanan kay laras na ni kay nawala lagi ang kopya. Sunod po, di lang ko kulimtan tong copy na mo. Kung maglista na pod me. Kapoy mo maglista. So wala to mga chuy, mga bugok, Orkita Biners, Choy Maisling. Gana na sad mi. Choy Maisling. silang Rimon, basta nalimot na me. Og representing Lupisana TV og sa muang Next 11 Vibes. Agyod mo kalimot sa pag-like, share og subscribe sa among YouTube channel para daghan pang masumpay nining among mga salida. Goodbye mga bugok. Uyab, way uyab, kinsa diri way uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab. Sige biga pun ka uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab. Way uyab, kinsa diri